Dugang pagpangandam sa lugar sa opening salvo sa relihiyosong kalihukan sa kapistahan sa Senior Santo Niño. Atong sayran pinaagi sa live report ni Nico Serino. Nick. Yes, Lana, nangandam na yun ang mga Subuano ni gikatakdang pagsugod na ugmang adlaw sa nobenaryo alang sa balaang bata. Niya kita karon mahimutang lan dinhi sa Osmeña Boulevard haduol sa Fuente Osmeña kun diin ko atong mabantayan mao kini siya lan ang lugar nga may starting point sa Walk with Jesus Penitential Foot Procession ugmang adlaw alang sa mga deboto nga mutambong sa pagsugod sa misa nobenaryo sa Abiso gikan sa Basilica Minore del Santo Niño alas 3:30 ang Penitential Foot Procession assembly time manukat gikan dinhi sa Fuente Osmeña mutadlas dinhi sa kinatibukan nga Osmeña Boulevard paingon na dito sa Basilica Minore del Santo Niño. Kining atong gibarugan mao kining agian sa mga deboto nga naanda na sab nga tradisyon anon matag tuig 2.1 kilometros ang gitas-on ning maong stretch sa kalsada paingon sa Basilica Minore del Santo Niño. Kung mabantayan lan ubay-ubay na gyud nga mga banderitas o mga bantings dinhi sa Osmeña Boulevard gikan dinhi sa stretch sa Fuente Osmeña paingon nining sa may iskina dapit sa Aurelio pamatuod lang nga festive o sinulog fever na gyud kaayo dinhi sa Sugbo sa pagsugod na ugmang adlaw sa mga religious activities sa Fiesta Senior. Kung yung mabantayan doon na sa unahan lang doon ay mga fire trucks nga naka-parking nag-standby lang ni sila human sila mi participate kaganiha sa gihimo nga simulation exercise dinhi sa Cebu City agi og preparasyon sab sa mga security forces sa unsa may mga mahitabo unya sa Sinulog Festival o sa Fiesta Senior. Ni higayuna murag atong nasugatan ni si Ma'am. Hello Ma'am, mayong buntag Mother, mayong hapon. Mayong hapon, sir. Mayong hapon na rin. Ma'am, diin makagikan Ma'am. Gikan sa eskwela nakuha sa akong apo, sir. Okay, unsa na imong bitbit Ma'am? Kanang parol man kay pag December padam sa parol niya giuli na kay mo naman pas. Pauli na mo sa balay? Pauli na mi sa balay, sir. Ma'am, ugmang adlaw magsugod na Walk with Jesus procession mo. Apil ka? Apil man ko, sir. Uh-huh. Masa kadlawon kay may na lang tagantag kawasog sa lawas og pasalamat nga naabot na akong edad nga sa isinta na nya kuan kanang mga apo nagpasok sa lawas ug pasalamat sa misa among nadawat nga grasya sa adlaw-adlaw namong panggabiton. Kisa may kuyog nimo ugma Ma'am sa pag-apil sa mga adlawon? Akong apo, akong igsuon, ug akong mga igagaw. So mga andam na matuog sayo karong gabi Ma'am. Matulog og sayo kay para magamatawag sayo. Daghang salamat usoy nga nimo Mother. Rehina rin doon. Daghan kayong salamat kang Ma'am Rehina. Agian lang namo ni siya lan kay pauli na ni si Ma'am gikan gakuha sa iyang apo sa City Central pauli na kay first day man day pud Ma'am sa klase di ba karon? Birthday. First day sa klase. Karon balik. Salamat. Daghang salamat Ma'am. Ayo Ma'am og pit senior nimo. Lan ato lay pakita kadali sablan kining mga higanteng mga tarpaulins lan gagimuntar na dinhi sa Osmeña Boulevard. Kung atong panahon sa Pasko, mga karaan nga mga Christmas cards ang gipakita, giilisa na ni karon og lain-lain nga mga eksena sa Fiesta Senior, sa Sinulog Festival ug mga atraksyon dinhi sa Sugbo kinang gitawag nga Sea Cebu in a Carousel nga proyekto sa dakbayan sa Sugbo nga pamaagi sab nila aron pagpakita sa unsay dalit sa Sugbo sa mga turista ug mga bisita nga moari mo participate sa Sinulog Festival o musalmot sa mga relihiyoso nga mga kalihukan subay sa fiesta sa balaang bata. Mao kanang latest gikan dinhi sa Osmeña Boulevard lan. Okay, daghang salamat Nico Serino.